Anong negosyante ug chairperson sa Commission on the Laity sa Archdiocese of Cebu, Fe Barino, mi paambit siyang personal nga encounter sa mitaliwang Santo Papa Pope Francis. Kinsa iyang gihulagway nga dakog nakatampo sa paglambo siyang espirituhanong paglantaw sa kinabuhi. Atong sayran sa report ni Fe Dumabo. Daw gibayaw siya sa langit. Kini ang pagulagway ni Fe Barino dihang iyang personal nga nahimamat ug nagunitan si Pope Francis. Si Fe Barino, kinsa kasamtangang pangulo sa komisyon sa mga laiko sa Archdiocese sa Cebu. Nibutyag nga nakahimamat kang Pope Francis sulod sa tulo ka higayon. Unang nahimamat ni Barino si Pope Francis nga mibisita sa Leyte. Human grabing apektado ang Tacloban ug Palo sa bagyong Yolanda niadtong tuig 2013. Usa si Barino sa libuan ka mga Pinoy nga gaatang ug nakasaksi sa simpatiya nga gipakita ni Pope Francis sa mga biktima sa bagyo bisan kun gadaot ang panahon niadtong higayuna. Wala man makaduol sa Santo Papa apan alang kaniya usa ka talagsaong kasinatian. Apan niadtong Mayo 31, 2017, personal niyang nahimamat ug naguritan pang iyang mga kamot sa Santo Papa. Wala man niya masabti ang gisulti sa Santo Papa apan daw gibayaw siya tungod sa talagsaong pagbati nga nakapaduol sa Santo Papa. Ang personal encounter niya kang Pope Francis mo'y naghatag kaniya og kadasig aron padayon ang adbokasya pagtabang sa mga drug addict nga magbag-o pinaagi sa programa niini nga Surrender to God. Mura ko mag tunog og yuta ba? Mura na ako sa panganod, so di ko kasabot unsay akong gibati. I was bringing mga rosaries, mga unsa kay akong ipabless, but wala ko kahibaw unsa to. God is affirm bitaw sa Ginoo ang ako bitang mga gipangbuhat. Sa ikatulong higayon nitong November 4, 2023, subling nahatagan og kaygayonan si Fe Barino nga makaatubang ug makalamano si Pope Francis. Si Barino din usa siya sa nahimong leader sa National Charismatic Renewal ug napiling sakop sa International Service of Communion of the Catholic Charismatic Renewal International Service o CARIS. Nining higayuna nangandam na siya nga makaatubang ang Santo Papa ug mabatyagan niya ang presensya niini. Pagulaway ni Barino nga daw nakit-an niya ang Santo Papa nga usa ka representante sa Ginoo ug tungod niini nahimong balaan usab ang dapit nga naglibot ni Pope Francis. Naamgid mi maglingkod sa tubangan, so mautong, but I really did not expect that. But this time I see to it nga ma-feel gyud nako iyang presence, wa na ko magdag wa na ko guniti akong cellphone ni focus na gyud ko niya ba nga inig-amin nako ma-feel gyud nako ang iyang presence. Ang akong feeling at the time kay I just felt the blessing from the Pope sa ako mga ministers nga gibuhat nga sa mga programs nga akong ipangdalan. Dugang ni Barino nga pipila sa mga pagtulunan ni Pope Francis ang iyang gisunod ug gipuy-an. Ug usa sa rason nga nausab ang iyang panlantaw sa kinabuhi ug nga patas nga pagtagad nga ipakita niini bisan kinsang tawo. Become more sensitive sa mga tao sa akong palibot. Mga kaniadto dili man jud ko managad na mga security guard, mga janitor, mga unsa dinha karon ako mangumusta nagko ba kay ngano ma-remember man ko ingon si Pope Francis nga kanang kauban nato sila sa panaw sa synodality ba kini mga tawhana kamo bisan kinsa ako mosagat ng kauban sa panaw. Oba ni Godfrey Rilien, Fe Dumabok. Balitang Bisdak.